Moabot sa 65 ka mga tattoo artists ang nagtigi silang katakos sa gipahigayong Tattoo Expo sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo. Gipakita sa mga Pinoy, ilabi na sa mga Sugbuanon ang ilang talento ning maong art pinaagi sa pagtattoo sa lain-laing parte sa kalawasan. Adunay mga tawo, lugar ug uban pa diin dayag kaayo ang kaanindot niini. Tumong ning maong event nga ma-showcase ang mga talento sa mga tattoo artists. The Philippines have the best artists ever, you know. I think that many people who come here for the show that are from out of the country are greatly surprised about the quality of work that the Filipino artists put out. Halos tanan man, sakit man dyan ang patik, but tolerable raman na siya. So, nindot siya sa feeling po as well. Medyo murag magpangita ka sa sakit po ba? Tattoo artist ko is ganahan lang sa art good before since good. Elementary and then high school and then karon na kuha na gid ang tattoo, so ganahan sa guani, so mao na nga i-focus na sa guani. We both I told him what I want and he realized it.